Hello mga tita! Si Adam nagsakit for today's video. Tuoy kay tan-awo ng bata nga magsakit. Kay sige lang og hilak. Sa pag, grabe ka clingy. Nasubawan din ni si Adam kay init kaayo karon nga panahon. Tapos nakainom siya og bugnaw. Mauna nga giubo siya og isipon. Last week si Ate Dazi ang nagsakit, pero karon na time si Adam na pod. Luoy kaayo, paminawaragon ninyo ang iyang hilak. Dili masabtan kay gapanawag og no mami, pero og biyaan mo hilak man pod. Pagkahapon, si Adam ug Ate Dazi gusto daw nila mulaag sa park bisan og nagluya si Adam, gusto siya mo gawas kay murag naburyong na siya din hisulod sa amo ang gamay nga room. Tan-awa ragon ninyo, nagpahayahay, luya kaayo, gusto niya maghigda lang daw siya, murag wala gyud siya energy. Dako jud kayo ang natabang sa wagon kay bisag nagsakit pwede ra maglaag-laag. Pagka Saturday di ay, si Adam ni adto sa Sisikhet province kay dito siya magsimba. Nagsakay mi og train paadto didto, ang pamasahe di ay sa train guys kay only 13 baht. Sayo pa lang sa buntag nang mata na si Adam og naligo. Kay ang train alas 7 sa buntag mogikan sa Ubon Ratchatane padulong sa Sisikhet. Gidaladay namo ni ang wagon dinhi sa Sisikhet. Kay luya pa man si Adam sa iyahang sipon og ubo, mauna nga ganahan kaayo siya nagsakay sa iyahang wagon. Mura gyud siyang nakasakay og Mercedes-Benz. Going the Amy sa house ni Tita Gaga. Walking distance from train station lang di ay ang house ni Tita Gaga. Pag abot na mo, ready na among pamahaw. Thank you, Tita Gaga. Sal nice kaayo nga food. Sa church di ay si Adam higda-higda gyapon sa iyang wagon while naminaw. Pagkahapon, nagkaon mi og noodles nga paborito ni Adam. Lami kay ni ilahang beef noodles dinhi. Kung mobisita mo sa Thailand, ayaw kalimot i-try ninyo ang ilahang beef noodles. Kay dili dyan mo magmahay, promise. Nabubuan ni Adam iyang self-accidentally og water. Maunang nabasa siya. Wa na nahuman sa iyang daddy ang iyang noodles ning uli na lang mi. Dinhirataman ang amo ang video. Daghang salamat. Till next time.